In nomine Patri et Filii et Spiritui Sancti. Amen. Ave Maria, gratia plena Dominus tecum, benedicta in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostri. Amen. O Mary, conceived without sin, pray for us who have recourse to Thee, and for all that have recourse to the special the Masons and all those recommended to Thee. Amen. Eternal rest grant to them, O Lord, and let your perpetual light shine upon them. May they rest in peace. Amen. In nomine Patri et Filii et Spiritui Sancti. Amen. Okay, so maayong buntag kaninyong tanan. Nasabta kaninyong ang programa. Gabi na day. Bugod kumata. Okay, nasabta kaninyong ang programa sa TV Apolya.ro gamitog ipanguluhan ug ipangunahan sa Lay Catholic Apologist International Sir R.J. Seno. Ubanin ko ninyo sa kadali lang panahon aron na panagisgot sa mga butang nga may kalambigitan sa atong pagtuong Katolika. Live kita karon sa ato ang Facebook page ang RJ Horolan Seno II TV Apolya.ro gamit page ug sa atong duha ka main YouTube channels Lay Catholic Apologist International RJ Seno II TV. So wala pa nakapag-follow sa mga pages, i-follow ninyo ang atong mga pages RJ Horolan Seno II TV Apolya.ro gamit page, Kuya Apologist TV page, and the RJ's Vlog 2022 ug pwede sa mo mag-send din na og Facebook stars. Sa so, mga channels, so wala pa nakapag-subscribe, i-subscribe ninyo nga mga channels, Lay Catholic, Apologist International Official, and RJ Seno II TV, Kuya Apologist TV, and Barrio Kawayan Religious sa forum. Ug pwede sa bumag-send na og super sticker, super chat, na super thanks. And ayon, magpasalamat una ako sa mga igsoon natong mga Katoliko nga kanin nagatabad ng suporta sa programa. Pinagi nila Sir Ronald Escaliar and family, Sir Romeo Inodio and family, Sir Robert Avila and family, Sir Michael Roger Uy and the family, Sir Rene Kiblat and family, Sir Dino Civillas and family, Sir Emmanuel Papas and family, Sir Tupi Galimit and family, Ma'am Burden Lapera and family, Sir Jeff Atienza and family, Sir Henriito Tubil and family, Sir Jerry Lacri and family, Sir Ray and Ma'am Sheng Hernani and family, Sir Radjo Velez and family, Sir Cyril Turo and family, Sir Jeffet Sen Amorte and family, Sir Villasiliaca and family, Sir King Vice and family, Sir Zalimen and family, Sir Ramil Yones and family, Sir Edmondo Esteban and family, Sir Raymond Bunhayag and family, ug sa tanan nga nagataban ng kasuporta sa programa, kauman na wala nagapalitok sa ilang mga pangalan, daghang kayong salamat tungod sa inyong tabang, tungod sa inyong suporta. Kini nga to ang program until now ana gihapon din sa social media. Og until now nagkinahanglan gihapon kita sa inyong tabang suporta kay lagi wala mi mahimo din imong programa kung wala ang inyong programa sa inyong tabang. So sa gustong mo tabang, sa gustong mo suporta, pwede ninyong ipadala ang inyong tabang suporta pinang gusto mga account numbers kana ko na sa mga screens kana nagadagan nga information o pwede sab mo mag-message ato ang page kung via remittance ang inyong pagpadala. Daghan kaayong salamat in advance. Okay, so yun announcement. Actually karon tato magsugod na unta next week di ay tama. Pero wala pa ko nakapag-meeting kay na busy lagi oy. Nakuratan ko sa nakuratan ko sa mga schedules karong mga panahon na. So mao na nga pagyod na wa pa patawag meeting for the National Convention this coming September 22. So yon mga sir ug mga ma'am, so yon announcement nato ang atong Basic Apologetic Seminar anytime mag-post kog schedule og yon mag-advise na pug ko kung unsaon ninyo pag-appeal. Actually ang ato ang slot lang is 50 ka tawag ining slots lang ang atong available kay ang 50 ana katumang mga members sa LCA. And ang atuang ang atuang SDA fundamental arguments until now available paghihapon pero yon gamay na lang mga sir mga ma'am. Sir Bercho Barcimo, yes sir, good evening. Sir Joe Balasia, yes sir, good evening. Sir Romeo Valiento Senior from Barangay Cacao, Hilongos, Leyte, yes sir, good evening. Sir Tobit Osano, good evening. Sir, di na ko mabasa ang imong name sir. Good evening nimo ug sa imuhang tibuok ka pamilya, sir or ma'am. Good evening po. Sir Joel Tagbari, yes sir, good evening. Sir Arturo Toralba Sanchez, good evening. Sir Steven Caracasona, good evening. Sir Arturo Sanchez, yan, good evening. Sir Amam Sheng and Sir Ray, good evening. Sa mga traditionalist faithful, good evening. Sir Jeco Larvida, good evening. Sir Yojon Amoroso, good evening. Sir Jordan Kanyal, shout out kay Sir Ray Joshua, good evening ninyo. O sa inyong tibuok ka pamilya. Okay, ganina, actually,
gabiin hapon na nato na upload ang ato ang tawag ining video kay mo lagi na busy lagi ko. Aning ato ang tawag ining panginabuhi ba nga atong paningkamot sa matag adlaw mo na nga kuan nga tawag ining wala kay ko naka-live gahapon wa ko ka-live gahapon kay mo lagi birthday man sa kong anak atong si Kuya Apologist niya bisag wala agoy kuan kaon lang sa pamilya ba. So mo na wala ko ka-live kagahapon sa Domingo basta Sunday dili man jud ko nag-live og Sunday. So na-upload lang to nako tong video katong ato ang tawag ang religious forum dito sa plaza pagka Monday sa buntag. So yon. So mo na hinungdan nga wala ta naka live stream. Sir Rene Selen, yes sir, good evening. Sir Robert Avila, yes sir, good evening nimo. Ug sa imong tibok pamilya. Ma'am Rosalie Revilla, good evening ma'am. Sir Ariel Kial, good evening. Sir Jaime De La Torre, yes sir, good evening. Sir Ray Razon, good evening nimo sir. Ug sa imong tibok pamilya. Okay. So, kanina nag-upload kog video katong sana kanang reels sa usa ka pastoy nga ingon pa niya nga nibiya na daghan daw ko nung nibiya sa tawag ining simbahan sa inyong dan nga nakakaplag daw sila kamaturan. Tinuod bigyo ka na nga nakakaplag sila kamaturan. Actually ang kamaturan man God Saint John chapter 14 verse 6 si Kristo. Di ba ingon sa atong pagtuwa si Kristiyano. Ingon pastong gyud ng Kristo, I am the way, the truth, and the life. San Juan 14:6. Ako ang dalan, ang kamatuoran, ug ang kinabuhi. Walay makadto sa amahan kung dili moagi kanako. So, buti pasabot, ang source of truth ug ang living truth mismo ang ato ang Ginoong Hesukristo. So kung moingon sila nga tawag ining nibiya sila sa simbahang Katolika kay nakita nila ang kamatuoran, implied ilang gi-claim nga nakita gyud nila ang Kristo. Nakita nila ang Ginoong Hesukristo based sa ilang pagtuon sa nakasulat sa balaang kasulatan. Kay mo man ang ilang palaban, puro lang nakasulat sa Biblia, di ba? Kaya ilang unahon manggod, kinahanglan ang pagtuog yun, nakasulat yun sa balaang kasulatan. Kinahanglan kanang atuang gituan, nakasulat yun letra por letra sa balaang kasulatan. Unyong pangitaan og kanang letra por letra. Mabasa di pud katag. Sinsya na mo kayo mga sir kay until now nagpislango pagyapon ko niya giubo ba. Sir Felipe Mangaring Junior, sir, good evening. Ning biya sa Catholic sir tungod sa nudos ug bugas posible. Actually mo na atong iskuton niya. Usa na sa itong mga reasons. Yan. Sir Andy Solapas, sir, good evening. Shout out from 7 Solapas Clan Grand Reunion at Pilar Gym this coming August 24. Ay, oh, yeah. Congratulations sa umaabot nga dako nga event sa 7th Solapas Clan Grand Reunion karong August 24 diha sa Pilar Gym. Asa napit ng Pilar Gym, Sir Andits? Okay, pasensya na mo kayo. Sir Alan Tunakaw, yes sir, good evening. Sir Arnel P. Benito, yes sir, good evening. Okay, so, nakakita daw sila kamatuuran. Yeah, so, implied nga giangkon nila nga nakita nilang Ginoong Hesukristo. Pero ang question, tinuod ba gyud nga Kristo ang ilahang nakita kay nibiya sila sa simbahang Katoliko? Di ba? Maulang jud. Paminaw, Madam Nasyon Betch, paminaw. Paminaw kay para masabtan nimo. Sir Feliciano Baclayon from Hingoog City, sir, good evening. Sir Roel Kilaton from Cebu, good evening. Sir Dondon Siton, good evening, sir. Okay, sige. Padayon ta. Tinuod ba gyud nga ang kamatuoran nga si Kristo ang ilang nakita? Remember, nibiya sila sa simbahang Katoliko. Dili sa nato ihatag ang tawag ining kanibitang factual basis ng simbahang Katoliko itugod ni Kristo. Dili sa ko sa mga dili Katoliko. Okay ba sa imo makipagdebate sa mga tagayin si TikTok nga sige sila panghagit? Actually Sir Bob Ligutom ingna sila nga kanang kuan sir kanang face to face. Ayun ang TikTok. Kapila na ko tawag ka ng kwadina niya. Pag maipit, signal ang irason. Siargao Island pala. Surigao del Norte. Yeah. No problem po, Sir Andits. Sir Greg Jim, good evening. Okay. Sige. So, nibiya ang mga tao kanang daghan, pero dili gyud ingon nga daghan gyud kayo. Kay until lang simbahang Katolika nagatubo ay man ang yang numbers of members kay katong last 2 years ago 1.2 million karon kay 1.4 billion
member sa simbahang Katoliko. So buti pasabot nagadako ang iyang numbers. Dili si Kristo ilang nakita kung dili ang Diyos mo lagi. Yes, sir. Ray, wala ko sa YouTube, sir. Nakalimot ko nga. Pamunday ko. Ako pang gikuan ang sana gihulat pa nako nga makuan ko and makuan ko sa kuntigom nga para mabalik na to ang ato ang nakabay ko tong niagi niya limang kag ang ilang kuan 2 ka bulan kabuing dako kayo. Sige lang. Nya karon kay nakita na ko murag nasa lagi promo murag arang-arang. Ako lang paaboton Sir Edmond Omega. Yes sir, good evening. Maayo ng face to face nga debate sa INC. Yeah. Gusto na ko face to face. Ayun na. Pagkahuman ang matubang pagid nimo Sir Edmond kay magtago ang naong. Ayaw. Magtago pagid ang naong. Okay. Okay, sige. Balik ta. So, karon. So, nibiya sa simbahang Katoliko, nagpasakop sila sa mga sulpot. And imagine ha, daghang mga Katoliko, di kay daghang gyud kayo. Daghang mga Katoliko ang mibiya sa simbahang Katoliko kung sa kuan pa ba nabahin-bahin sa 45,000 ka mga sektag denominasyon. So kung kamatuoran ang ilahang irason nganong nibiya sila sa simbahang Katoliko, subuti pasabot implied giangko nila nga ang 45,000 Christian sects mga sekta tinuod sa tanan. Yaga-yaga man ay. Ang 45,000 ka mga sekta nga mo giadtuan sa mga Katolikong namiya sa pagtuong Katoliko. Tinuod tanan to. Mahulog nga bakako ng Kristo. Sir Paul Baguio, good evening and shout out kay Sir Mario. And Baguio og family, Baguio family diya sa Dimalona, Osami City. Good evening po Sir Paul. And Sir Mario and sa Baguio family from Dimalona, Osami City. Good evening. So buti pasabot ang 45,000 Christian denominations kasi sila mismo mag-unay og way Katoliko. Ang not less than 45,000 Christian denominations nga naay lahi-lahi nga mga doktrina nga mo giadtuan sa tawag ining mga Katoliko nga mga wayhanaw, mga inosenteng Katoliko nga nailad sa pamulak-bulak sa pamaba ni Pastoy. Tinuod po tanan to 45,000 Christian denomination. Kamatuoran ng ilang gigunitan, parang di masala makasinabot. Di ba? Ephesians chapter 4 verse 4 to 5, may usa lamang kapagtuo. Usa ba din na kapagtuo ng not less than 45,000 Christian denominations? Usa din na kapagtuo. Yabag. Sir Jesrier Ranyon, yes sir, good evening from Santo Tomas. Actually sir, wala pa ako nakatagad sa inyo karon sir, pero I will try my best that this week makahimo taog meeting Sir Jesrier. Magpahibalo lang ko sa ato ang GC Sir Ranyon. Sir Brando Pareha from Tugbok and Pareha family, good evening po sa inyo. Sa tanas tibuok ninyong pamilya. Maayong gabi. Okay. So, sila mismo nagkasinabot ha. O ang iglesia ni Manalo, di na magkasinabot kang Soriano. Ang kining kang Kibuloy, di po magkasinabot sa UPC. Kining tawag ining reform di po magkasinabot sa general conference Seventh-day Adventist. Unsa pa? Kining Baptist, not less than 400 factions ang ilahang mga nanghitabo. Nagkatag-katag sila. Kining mga born agoy samot. Di ba? Samot. Iyahay lang og tawag ining tukod og ilang mga kaugalingong mga pundok nga di sila magkasinabot. Iyahay po sila daot. Kung way Katoliko, magkahiusa lang sila kung naay Katoliko. Magkahiusa lang sila daot kung naay Katoliko, pero kung way Katoliko sila mismo mag-unay. Muna kayo matuoran gisulti ninyo. Nagkatawa lagi ko na. Okay, sir. Si Manalo bro, Angel, si Jesus, tao lang yabag ay tang yabaga yun na. Yes sir. Yabag yun kaya na sir. Inuubo kasi Mr. Elisa Baktaning. Bakit? Wala na po ba kayong Wala na ba kayong rason? Sir Jico Larvida, yes sir, good evening. Biblia pa lang ang ibili ni Kristo dahil sa kalibutan, milyon na unta ang mga denominasyon. Ay, oo, tinuod na Sir Jico. Sir Paul Pabayo, good evening. Sir Miriam Vin, yes sir, good evening from Simirara, Caloy, Antique.
Sir Jeffet Amorte, sir, good evening. Napansin ko mag-alis talaga sila at naging sulpot dahil kulang sila sa knowledge. Ay upo, yan po yung katotohanan eh. Oy, silingan, ayaya. Si Ma'am Geraldine Embalsado from Digo City, good evening po. Sir Albert Gaborno from Jensen, good evening, sir. Sir Glenn Betts from Tagum, good evening. Mr. Amber Bautista, giingon ni Ginoong Kristo mo gipadalahan mo sa tinuod nga simbahan nga mo ako aron magbalik ka muna ko ang tinuod nga simbahan niya. Asa man tinuod nga simbahan ron kamo? Wala ang question eh. Kung tinuod ang inyong argumento nga nihawa sila sa simbahan Katoliko kay nangitas tinuod, kinsam na out of 45,000 Christian denominations, ihatag na sa kuha bisag usa lang kabuok be. Ihatag na sa kuha bisag usa kabuok. O sigurado ko nga, magsige mo kinang kunay. Ha? Mag-inang kunay mo niya, ihahirap mo mag-irgo. Ang best na example karon ang founder sa mga igdot kay nihawa man siya pagkakatoliko, maoyo ya, tinuod na. Okay. Actually, dami-dami ko nang ginagawang paksa dito, Mr. Elizabeth Taning, pero yung mga argumento mo talaga nakakaawa. Hindi ka makakalusot always eh. Diba? Okay. Tiga muna. Sige. Continue na to. Yun. So, yung nanay. So, kung ato ang tanawon, i-observe na itong sakto, asa? Sa 45,000 Christian denominations, asa ana? Dito sa Pilipinas, ang survey sa Pilipinas, as of 1991, kung wala ko masayop, not less than 1,148. Katupang 1991 nga tawag yun nga survey ha. 1,148 Christian denomination. Asa man yan tinuod? Ito dlo na sa kuha na din tinuod niya pagka man ato ang ikon at i-verify kung tinuod ba gyud na. Pero most of the sects, Christian sects nga naa diri sa Pilipinas, gawa simbahan Katoliko, tanan na rehistrado. Kung rehistrado na, bugos na, piki. Kung rehistrado ha. Kung piki, buot pasabot ana, dili iyang Kristo. So, buot pasabot, kanang ilang claim nga, kami, nakakaplagmig tawag ining kamatuuran, but na! But! O sa mag-reason nga nung nihawa sila simbang Katoliko, katong ingon ni Sir Jofet, number 1, why kahibalo sa pagtuong Katoliko? Kaya kung naa kay kahibalo sa pagtuong Katoliko, ay Ginoo ko. Di yung kamubiya ni ining maong simbahan na. Gawas lamang kung naa kay personal interest. Ganun nibiya ka ni ining maong simbahan na. Kung naa kay kahibalo sa pagtuong Katoliko, asa kamubiya ini. Ganun di magkamakabiya ni ining maong simbahan na. Kaya kung mubiya ka ining simbahan na, kaya Santa Iglesia Katolika, Apostolika, Romana, kung mubiya ka ni ining simbahan na, tablara nga imong gibiyaan si Kristo. Nga naman, si Kristo ang ulo aning iglesia o kining iglesia mauni ang lawas ni Kristo. Kung nandito ka mo biya, kung naadyo kahibalo, mo bito ingon sa balang kasulat ng Oseas Kapitulo 4 versikulo 6, nangalaglag ang akong katawhan tungod sa kakulang sa kahibalo. Tanawan ng mga Katolikong namiya sa ilaha. Yung sa Katoliko bago palahubog kay ko, sa Katoliko bago kawatan kay ko, mo din na katesos masimbang Katoliko inyo nakatunan. Mapaghubog-hubog mo, pangawat mo, paghimabay mo din na gitudlo simbang Katoliko, nga aron inyong ipanghambog, nga mo inyong gibit-bit ito kay nakakita mo tinuod. Mao ba na? Ka makauulaw kung mauhon. Sir Sat, manlangit sir, good evening. Ginoo ko. Kung ako tawag aning pastoy, ang na-convert na ko mga inosente, wa ko'y naong ikapanghambog oy. Nga naman, kaya mga pastoy, kabalo maguna sila? Kabaw na sila ba? Kabaw na sila. Bulos Ginoo. Kabalo na sila nga na si Kristo na gitugod ng iglesia. Pero ilalag yung lubagon ang nakasulat. Kaya sa may tuyo, sumapag San Pedro, pagpanapi. Mo man ay tuyo. 2 Pedro 2:1-3. Pagpanapi, Sir King, gumayng-maayong gabi, sir. Nimog sa imuhang tibok pamilya. Pagpanapi, mauna ang kamaturan eh. Ang kamaturan mao ang tanang mga pastor gigamit siyawa sila ang mga kagaw ug gagi. Mamumunog ka lang.
Grabe ka, sir ba? Imo jud kumpleto, sir ba? Imo Sir Ramil. Sir Ramil Iyalas and Iyalas family. Good evening from Pagaden. Oy, ayaw mo kalimot mga sir ha. This coming kuan sir ha, this coming September 22 to 28 ang atuang convention na mga sir. Pasensya na jud kaayo. Giubo ta. Ang kamo na ko ani kay mag-inom og tambal, pagtanaw lang ko murag mo okay na di na nako usundan man mo balik na pod. Oh. Di ba? Ingon ana mga sir eh. Ingon ana mga sir. Mo nang tawag ining magkatawa ta ba? Mo na ipaghambog ninyo. Nga nibalhin sa inyo, meron po day. Nakuha-kuha ang badlungos katoliko ni balhin as pikas. Di ba? Nakuha-kuhaan lang ka ng tawag ka ng hudas pagtuong katoliko na anas pikas. Nibalhin na sa ila. Mo na ginapanghambog ninyo. Kinuko po niya gaba. Tanawan ng mga katoliko. Kasi mga na-convert niya, mga philosopher. Saint Agustin, before na-convert, grabe, bright boy kayo. Ma'am Pipita Robilios, yes ma'am, good evening. Yes sir, Sir King, good evening. Ayaw mo kalimot Sir King ha, kasi mag-meeting siguro ta karon nga week Sir King. Niya gusto na ko unta face to face Sir King para ato ang mapangandaman ng atong convention. So ana, sa ato ang tawag ining balik ta. Kisa pa yung mga na-convert. Saint Ignacio of Loyola, bagtik to. Dato niya pagkahuman. Pero sa may nitabo, na-convert pagkakatoliko. Ingon anak ka kuan, ingon anak ka, kusukan pa ba? Ingon anak ka, kana bitaw ka, anang ka, naihiwaga ba, naay mystery ang simbahang ka. Ano man, kaya katong mga dagkong tao, mga bagtik ka mga tao, na-convert pagkakatoliko. Pero kini mga sulpot, ang mga wayhana mo na-convert. Yung man naging pag ginapahambog yung nakakitaas kang maturan, nailad lang na ninyo. Muna tinuod, nailad lang na ninyo. O preba, kung sa itawag ining man. Niya ha? At ato ang tawag ining basa ang kaduhang mata. Sir Edmond Omega, wala debate nimo karon sila sa karon sir is wala, pero katong Domingo dito ko sa plaza nagkuan nami nga among ibalik ang Barrio Kawayan Religious Forum. Kita ang mo host ana Sir Edmond sa plaza. Sir Jose Noel Pakong sir, good evening. Ma'am Maria Mildred Ubos, yes ma'am, good evening. Roma chapter 16 verse 7 no. Okay, niya. Dito sa second Peter chapter 2 verse 3. Paminaw Mr. Amber Bautista. Kay para tawag anang makakuan ka ba, makaalimad-mad ka ba. Ingon nga kani adto may mga mini nga propeta mutong nga usab diha kaninyo ang mini nga mga magtutudlo. Magtudlo sila bakak og makadaot nga mga pagtulunan. Yung mga mutong ha gani buti pasabot ulahi. Ang bangutan na kinsa may ulahi. Katoliko o kini mga sulpot ron. Nibuto ang mga sulpot 16th century na. Existido ng simbahang Katoliko 1,500 years. So ang tinuod gyud nga tawag kining gisulti nga mga magtudlog bakak, mga bakak mong dagko. Mo ni mga sulpot ron nga magpailaylo kami, iya ni Kristo. Kami katuman ng gingon ni San Pedro. Sir Pablo Ata, yes po, good evening. Salamat kayo sir sa pag-appeal nimo kanamo sa imuhang mga pag-ampog mo. Muna usa sa mga dako nga kinahanglan Sir Pablo ang inyong mga pag-ampo. Salamat kayo. Magtudlo sila nagbakak og makadaot sa mga pagtulunan og isalikway nila ang Ginoo nga nagluwas kanila. Busa maabot kanila ang kalit na kalaglagan. Apan bisan pa niini, daghan ang musunod sa ilang mga buhat kadautan. Busa yubiton sa mga tao ang matuod nga dalan. Sa ilang kahakog, ang mini nga mga magtutudlo manapi kaninyo pinaagi sa pagsulti tumong mga sugilanon. Tugay na silang giandam sa silot ug naghulat kanila ang kamatayon.
Di ba? O kining sikta ni Mr. Sabaktaning, wala hiro man kayo ni. Registrado man ng sikta ni Mr. Sabaktaning. So, imposible nga dili sila ang gisultian ng San Pedro ini. Yes sir, good evening, good evening. Sir, di na ako mabasa imong name sir. Good evening nimo sir ug sa imong tibuok pamilya. Kay Sir Ray Pino, yes sir, good evening, good evening. So buti pasabot, kini mga mini nga magtutudlo, ang ilang limbungan mga inosente. Pinaagi silang mga imbento nga mga sugilanon. So mga imbentong sugilanon, Bible alone, imbento man na. Imbento na ni Luther. Sir Sunny Ilmido, yes sir, good evening. Ng verse Bible na may pagtuo sa kalugar tapos puntahan pa ng pastoy. Romans chapter 15 verse 20. Sir Ramil, ang hiwaga sa mga sulpot nga pastoy Sir RJ kay financial and physical blessings pero mga kalag nila, mga nailad pertin dunuta. Oo, tinuod na. Tinuod na. Mr. Amber Bautista, usa ako ka Katoliko sa una. Mo ba? Mo ikaw kanigingon ni San Juan. 18, mamiya sa pundok. Di man Katoliko may namiya ninyo. Kung may namiya, simbahan Katoliko. Sir Sunny Almido, yes sir, again, good evening, good evening. So, makita nato mga sir ug mga ma'am, ang mga mangingilad, ang ilang ilaron mga inosente. Di paras Katoliko ba nga ang ma-convert mga bright kayo, tanawa, skathan, banggiit ang Doctor of Theology sa Protestante ha. Nahimong Katoliko. Di lang kay siya, daghan pa. O nga to si Pastor Nomedura, di basta-basta. Mga bright boy kayo. Katoliko. Na bright. Mas di bright pag sakto. Pero kinihinoong mga gikag Katoliko, nihawa ni atos lang sikta, mamunggol. Bisag grammar di na kamao. Di ba? Sir Arnold Kambonga Jr. Sir, good evening, good evening. Bisag grammar di na kamao. No, mo na ginabangambog ninyo. Mo na giingon ninyo. Pagkadibalasa og maon. Nganong tawag ining kwan? Nganong tawag ining mag-ingon magud sila nga nagkaplag lang kamo tinuod bagyo ng kamo tanang dili. Ang rason nganong nibiya sila wa sila gitawag og hanaw sa pagtuo. Number 2, gawas nga way hanaw sa pagtuo. Gawas nga way hanaw sa pagtuo. Basig na ay nahiubsan sulod simbahan Katolika. Sir Nick Arnado, kanang SDA, mga bakakon, butbuton, ang pugiro, pugo sa Biblia. Grabe po na, Sir Nick. Good evening, Sir Abi Pimentel-Laplap. Good evening. Lagi mga sa imo, Brad, kay ang kamatuunan iya. Sir Christopher Ibarita, Sir, good evening, good evening. Diba? Ana lang na eh. O, sa patong mga man-made teaching nga ginakuha na nila. Pingon sila nga, kami ang tinuod niya, rehistrado. Nganong diha man jud mo tan-aw sa rehistro. Ngano man kay diha man gud nakalatid kung kinsa mga nagparehistro. Kung kinsa gani ang nagparehistro mao ti mga tag-iya ng punduka. Sir Ino Carion, yes sir, good evening. Makabato gyud basta nasa lang sikta mao lagi. O sir pati pag-differentiate sa common noun o proper noun. Yeah, tinuod na. Makabugo. Yeah. Sir Ino. Munggol. Sa may magiging Katoliko, matog ka lang sikta, mamunggol. Di na mo tog history. Instead, umutog history, umutog history. Awara mingon nga. Ang founder sa Katoliko, ang Katoliko sa 4th century. Sure ka? O siya reference? But ni Pastoy. Tangi baga. Concert pagsimba. Mamo nagiingon nga ang gipatagbaw nila dili ang pagsimba sa Dios kundi ang gipatagbaw nila ilang kaugalingon sir. Sir sabi ni. Ay na lang. Nakuan ko ba kada baguhan nga ibitaw. Tagduhan na lang ka oras ang tulog. Tagduhan na lang ka oras ang tulog ba? Launa na ako makatulog, matag alas 3 kadlawon kay mga pagpalingki kay kuha pag lubi. Kay pang ginabuhi.
Ya wala na, doble-doble na nga ako ang kuan karon eh. Doble na nga ako ang tawag ining usa na kanang murag gidoble ang ako ang expenses sa karon nga panahon kaysa ko ang sa siyempre sa pamilya, ang mga anak. Nano ko tuition fee. 4,000 ang bulan kaso ko manang kung ano di ko maning kamot. Di mi maning kamot sa kong asawa. Mo na nga mura ko nabaguhan. Okay, sige, sige. Wala. Isa pa ni kato kay balay po ka nang hinimo mao ba niya pagkaman ni Anthony noong ka sa suko ka sa tawag ining simbahan mga balay simbahanan sa simbahang katoliko nga naay mga rebulto sa mga santos niya dito na hinuon ka ni Anton Mr. Amber Bautista sa pundok nga ang ilahang balay simbahanan murag budiga. bisag usa kalama sa pagkasantos sige wag gyud kay makita. Upaw lang ni pastor imo makita. Sige Ginoo ko in taon. Sir Paul Duroy from Mandawi City, good evening. Sir Ray Ramos Jr., good evening. As lang ko na sa gani base nga manuscript sa pag-translate aning Biblia Cebuana Bugna version. Actually katong ginabasihan sa kuan sir, ginabasihan sa King James version. Pero kato ng Revised Standard Version mo na ang ilahang gibasan. Dili ang Revised Standard Version na pero kadtong basis nga mga manuscripts ang gibasihan sa Revised Standard Version sa Protestante. Bugna man na. Yes, Sir Jonel Obensa, good PM, Sir. Ilaron nilang mga tao, pinaagi sa paglimbong nga kita kuno, nagsimbag mga Diyos. Actually, karaan na kinang argumento, Sir Jonel, ilahang ginabalik-balik. Nga naman, kay daghang mga katoliko mabitay, daghang mga katolikong mailad, mo nang tanaw nila nga murag mo ni kusog nga pamaagi nga makailad sila, mo nang ilang balik-balikon, Sir Jonel. Sir Elisher Taganas, wala sila apostolic origin. Iya, tinuod na. Pero actually, sir, di man sila mutuan ng apostolic origin. Nga naman kay kung ilahan ang itudlo ng apostolic origin, Sir Elisher, ang mahitabuan na mura sila gakuha og martilyo gipukpok nila sila og kaligong ulo. Man ilahag yun ang i-deny, pero man gingon nga general denial is tantamount of admission of guilt. Kadugayan nilang deny, mahulog nga sila po maigo. Kung hindi sila motuog apostolic origin, asa man nagigikan ng Biblia? Ama nang ibuto kasi nagbitbit ana kasi hinungdan ngano naka-access mo anang balaang kasulatan. Mo na Sir Elisher. Sir Jason Romanio, sir, good evening. Sir Loloy Bumaya, yes sir, good evening. Sir Edmond Omega, inom og Simbix mo na gini sir, mo niya po ang ginainom ron mo niyo. Nagakuan ko Simbix og Sulmiox. Ako ang ginainom. Nag-uba ako po mga bugoy. Di ba ko kuan ba kanang di ko mamimot lang kana magaluga. Di ko kahalog-halog sa mga bugoy. Una mo natapdan pod na puro may pagpislango tanan. Wala sila apostolic origin isa ka rason sulpot sila maulibog kay wala magisterium. Ay oo, mabitaw ni abot og that less than 45,000 Christian denomination Sir Elisher. Iyahay man og interpret. Kung way katoliko mag-uner na pud sila atake. Di ba? Kana sir ano ni Mugara maguna mo lagi Sir Aurelio Diaz sir, good evening. Siya dagga naman kayo. Sir Jeco Lorvida, sir sa Bagtaning Amalaga lagi. So wala kay sikta karon. Yeah, Sir Quinsiano Wabina, good evening. Sama ni Sir maora ni pwede pud ko nagtukod og akong sikta church og apostle and title na connect pud sa Bible ug makailad sa inosenteng katoliko mura pud sa isdi tukod. Yeah, tinuod na sir. Tinuod na Sir Andich. Tinuod na. Bisan ako pwede ko magtukod og ako oy. Kung tawag anang kuan ko kanang hingwarta ko, mangwartahay ko. Kano mag-amtos mo kung magsipangayo sa program para sa mga katoliko? Magtukod din ako. Kaya para diretso ba? Diretso. Tanan ko tawag ini in terms of biblical interpretations, dili na po kung sakman pa ba, di po kabintahaan. Napo ko'y gamay nga nahibawan. Katukod magani ng wagi hanaw sa tawag ining biblical foundations. So kung ako, gusto ko mangwarta, magtukod ko ako. Mingon ko nga, ako ang gipili sa Dios. Ako ang gipili sa Dios nga muatiman kaninyong tanan. Nya pagkahuman ako ading kuhaon ang emosyon kay para mahitabo nga maghimo-himo kuno og milagro. Ay kining tao magud ilabi na ini mga tawag ini mga Filipino. Pag oras og
di ay lahir gid akong gibatid diri ani nga pundok ba kay feel nako nga naagyud ang Ginoo. Feeling. Nya mao din na ang Kristo. Feelings. Ay salamat sa Ginoo kay naako ani nga pundok kay feel kay nako si Kristo. Ana din na. Mao din na ang iyang Kristo. Ang giingon sa Ginoo, ang motoo ug magpabautismo maluwas. Wala gingon sa Ginoo. Wa ningon ang Ginoo nga kung feeling ninyo nga murag magkaangay mo din hala diri mo para maluwas mo. Dili ay. Mo bitaw nga daghan kayo sa first century Christian tanawa. I-observe ninyo ang first century Christian. Daghan mga badlungon. Enkwentro pa. Binirahay pagtawag ng mga pulong. Pero ano mas sila manghawa sa ilang kagalingong pundok? Ano magkikabalo sila nga muna tinuod? Kinsa din nagtukod sa yung pundok si grabe po na si Ruel. Si Goku daw kay nagsipresayan na. So ana ba? Di ba? So malang bisag kung sao nila og kanang mingon sila nga nakakaplagmig kamatuuran, way kamatuuran nila. Kanang ilang kamatuuran ilang Ginoo na sila ra pud imbento ana. Mura bag kanang facts versus opinion. Ana ba? Kanang ila opinion ra ng ilaha. Opinion o nya damgo nga nagmata. Kami ang gitukod ni Kristo pero ang facts dili nag isundok gitukod di Talpulano. Mo na facts. Ang opinion kanang feeling ninyo mo ni ang Ginoo, mo ni gitukod sa Ginoo. Iyan na si Ginoo kay nagsunod sa Bible. Mo din na. Nya ang facts kilahiman, motuo kag sa dili maunay tinuod. Motuo na sa dili, motuo kag sa dili maunay tinuod. Madawat di mo sa dili maunay tinuod. Mura bag di ko motuo. Nga naay buwan, mawa din ang buwan kay di ko motuo. Dili magpabili ng buwan bisan pag di ko pudi ang simbahang Katolika. Bisan pag kining mga sulpot or bisan pag ang mga membro simbahang Katoliko manghawa ni hurot. Niining maong simbahan na dili mawala ang kamatuoran nga ang simbahang Katolika, Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana mao ang iglesyang gitukod ni Kristo. Bisan pag ang tanan di na motuo. Tawas panahon Kristo. Majority ang wa nagtuo niya. Nawa ba kamatuon nawa di na ba siya kamatuon kay way nagtuon niya? Pila lang sila kabuot. Ngano man kay ang kamatuoran di na padaghanay. Ato lang karon nga daghan gyud ang naas kamatuoran. Pero ang problema nanas tinuod di pag yun magtininuod. Lisod manggani ta nga tawag ining nata sulod tinuod. How much mo nata sa gawas? Kasi muluwas to dito. Di ba? O, tanawa na sila, bisag usa ka santo sila. Mingon sila, ay, nalangit na to si Kuan, si Manalo. Wag yun. Wag yun makasulti, ana. Nga naman, kikinin mo mga tawa na way access sa langit. May mo na kang Ginoo kadugayan, delikado padaghan ka maangin na kalag. Ay, oo, tinuod na. Sir Arnold Kambunga. Muna nga, itong ang gikonvince ko sa Arnold, convince ko nga mahimo kong defensor sa pundok ni Soriano after sa among tawag ining discussion. Gukod man jud ko niya. Ginam ko niya nga Brother RJ, baka pwede kitang wag hindi lang tayo i-sekreto lang natin ito. Kung tatanggapin mo to, i-assign ka doon sa ibang lugar kasi sa una man gud wala din media eh. I-assign kita ipapa-assign kita doon sa ibang lugar. Ikaw yung magiging defensor doon kay Soriano. And ito yung magiging magiging sweldo mo. Ito yung meron kang bahay, meron kang tutuluyan. Yan lahat, libre yan lahat. Pero sa may akong tubag, may tabo na gumbuan ko. Nga naman, dili. Sa may akong kusog, di man ko manuluwas. Nakikat-bang kasimbahan Katolikong iyang Kristo? Mura tawag anang gusto kang maligog dagat, yang imong gidayban. Ang gidayban nimo puro kalayo. Kung makiatbang ka sa simbahang Katoliko, ano man, ang simbahang Katoliko mo ng iglesyang gitukod ni Kristo. Wala, dapat unta ni mga tawhan na magtuod sakto ba? Kung magtukag ang sekta Sir RJ nga liog true and triumphant Church of God through RJ. Walang yung si Ramil.
Ma'am Joby Alisco, yes ma'am. Good evening nimo og sa imong pamilya. Mao gyud ma'am. Gadamgo gyud. Ang facts yung aral mabasa sa Biblia. Sino may sabi? Anong talata na naman yan? Misa sa Baktaning. Bisag unsaon sir basta sulpot magtuman gyud sa ilang doktinang tinukod. Ay oo. Mo naman nagingon ni San Pedro. Nga yubiton sa tao ang matuod nga dalan. Yubiton ang buti pasabot, mahawa. Ilang engkwintroon, ilang awayon ang matuod nga dalan. Kaya ang ilahang tumong og tinguha pagpanapi. Mo man tinuod eh. Pwede ka madato. Karong panahon na kadagang pamaagi nga sayon madato. Pero na ubang gyud nga maayag lisod, for example, kining gambling lord, o di ba? Drug lord. Delikado noon ka kay sa mga gobyerno, sigurado man jud ka, presuhon man jud ka. Pero ang pinakasayon nga wag gyud mo question nimo, gawa sa mga defensor katolyo kanang praise the Lord. Tanawa na sila, di ba? Kita ko kontento na kayo mga pastor sa gamay nga simbahan, basta nala siya mga membro. Kanang mga abuloy sa mga membro kanang support sa mga protestante nga naa sa gawas. Mo man nang ilahang puhunan. Matingala mo, tanawa ninyo, mga katolikong mga defensor, kita ba din mo nga na ay gwapo kay nga mga sakyanan? Wala eh. Nagbaktas na. Nagmotor. Nang hits. Mang-hits pa na og kanang mga sakyanan. Nga naman, kay kining atong trabaho, pagpanalipod sa pagtuon katoliko, way bayad. Kung kining mga tawahan na, kining mga sulpot, mga binayran man eh. Nabag ka ng babae ba nga gibaligi ang dungog. Ni mga tawahan na. Sir Doms Beralio, yes sir, good evening. Giyatakan lang nila ang ilang grado, murag mga walay grado kay di mo to history. Ay oo, tinuod na sir. Tinuod na. May pag ilang gisiyon ng ilang diploma. Yes sir Joby, tinuod na sir Joby. Sir Dodoy, yes sir, good evening. Mahirapan man ako magipagdiskusyon dahil kaunti lang alam ko sir, pero katoliko pa rin ang para sa akin na totoo. Ay opo. Actually, Sir Dodoy, magkikipag-argue ka man o hindi, ay mananatili po yung katotohanan ng Iglesia Katolika, Apostolika Romana, ng Iglesia Tatag ng Panginoong Jesucristo. Kulto, yung baga, minsan sa Baktaning. Okay. Sir Heroncio, yes sir, good evening. Sir, may mabasa ng commandments na Bible alone. Wala, sir. Wala yung mabasa. Sir Restituto Latcha, yes sir, good evening. Yan, sila makasapi mo. Mo man ito mong tinguha nila. Kontis og baag, basag Biblia niya. Kontis po og tukod og pundok. Mauman. Muna nga, magkatawa ka sa ilahang mga pamaagi. Magkatawa ka. Muna nga, di kita pailad. So, sagad sa mga nailad nila, kanang mga wayhanaw. Ikaduha, sagad sa mga nailad nila, kana bitong mga pobre intawong kaayo nga, kana bitong wag yung ikapalit nga bugas. Yung style lang nila, ato na niya, pas dire sa muaw. Ato na nila. Nga pagka man nga, uy, naami scholarship. Pagka man pero kuan sa dito, kay para makuha nimo na scholarship, ato sa dito o kining simba sa kadito, kay para makita kanila. Simba po din taon ang mga ignoranting katoliko. Kay para makuha lang ang scholarship. Pag human tagaan dahil bugas, tagaan dahil og noodles. Pagka human wala na, bitay na. Bitay, doble pang ihatag pag graduate na doble pa ihatag. So ingon ingon mga sir, ug mga ma'am. Salamat sir sa imong lig-on ng baruganan sa ato ang Romano Catholic kay kini mo programa dako kayo og tabang labi na sa mga alanganin sa ilang pagtuo. Makahatag pud niyo katin-awan sa ubang sekta nga nagpatuo nga sakop ni Kristo pero di ay negosyo. Unta makabantay ang uban. Actually nani mga nakabantay sir eh. Sir Ramil Cabarral, sa good evening. Nani mga nakabantay eh. Dahil ang message sa kuha pero dili na ko isulti kay dili kana mong conversion magud mga sir, dili ako Pagbutan mo sila, sir, pasalamat ko nimo sir muna. Ayaw ko pasalamati iyan as Ginoo.
Kanang pagkakita ninyo sa kamatuuran, iyan na sa Ginoo, dili na ako. Wala nga never ko musulti nga na-convert si Kuan tungod nato, tungod sa program, no. Di na to na pwede, dili na to na pwede i-claim ng butanga kay sa Dios magud na. Og pasalamat ko kay gamit ko sa Dios nga na-convert sila. Wala na akong pasalamatan pero mingon ako ato ang i-claim nga kita ang hinungdan nga na-convert sila, no. Si Paon tas Ginoo na. Mo ang ingon na ato ang sistema. Kulang og biblical apostolate mga diocese ron sir kay uban pari pasikatay noon mao lagi Sir Eliezer. Depende man gud na sa karon man gud. Usay makaingon ko ba nga sa karon nga panahon wala nawa ng bukasyon. Profesyon na ang naa, Sir Eliezer. So ko no, ang tao nga makasabot sila nga naluwas basa amo ba unya asa man sila anang naa sa galasa sa size G's Mr. Kabukos asa man na nga iglesia karon? Asa man na? Nami nagtudloan na anang galasa sa size G's. Na nagtudlo ka San Pablo mismo ang nagsulat anang Galasya ingon siya nga dili nimo madawat ang pulong sa Dios kung dili pinagasapagwali. Unya walay makawali kung way gipadala. Kasi may nagpadalaan ng inyong mga pastor Mr. Kabukos. Sige daw. Claim mo puro sa mga basis. Sir Almohalias Christopher Rizal, good evening. Imog si imuhang pamilya. So daw, kining mga sulpot basayon raman kung kaya gamiton lang utok. Imagine 1863 una pang tandway area tinuod na si Almohalias. Sir Radio Povadora asa man mas ligon ang verse nga naay gitukod si Kristo, Saint Matthew. Actually tanan nga nakasulat sa balang kasutan ligon na nga basihan. Sir Deo Povadora. Sir Julian Ingito. Yes sir, good evening. Muna nga tawag ini nga magkatawa ko. Muna nga kita mga sir mga ma'am. Challenge ko na sa tuwa nga magtuon tas tong pagtuong Katoliko. Nya ang pinakauna natong ukayon, ang pinakauna nato nga utingkayon ba? Nga dokumento ay sa nang Biblia. Kaya kung Biblia ang imuhang unang utingkayon, samot nagkalibog. Kaya labi na karon nga pipila lang ka mga Katoliko ang magtutudlo concerning scripture. Unahon sa nato og tawag ining tuki ang atong pagtuong Katoliko pinaagi sa katisismo. Basaha una ang katisismo. Then after pagbasa sa katisismo diha pa ta mabasa ang Biblia. Nga naman kay ang katisismo man gud siya magud ang guide. Siya ang guide eh. Siya ang maghatag natog boundary og asa ra ta kutob. Kay kung parehata ni Luther nga magsige nagbasa nga kalimtan ang tawag ini. Akto si Luther bright to eh. Pero tungod sa iyang garbo, iyang kitabunan ang katisismo, iyang gipadaya, iyang gipasibaw ang iyang kaugalingong or kanang personal interest niya. So, kanang atong katisismo na atong guide. Guide na to nga dili ta mahagbong sa erhiya. Muna pinakauna natong kuan, basa ta og katisismo. Speaking of scholarship, sir, maunay paon sa Shiloh Baptist front page kaayo. Akto diri po sa mo sir maupod. Tinuod na Sir Ramil. Ako na sa akong anak atong ako ang eldest si Manman gihanyagan kay may man modula. Himong tanang support ihatag pero pasimbahon. Kung makatilaw ka sa kuaman o madto ka dito. Kabaw kas tinuod, unsay tinuod. Sir Sunny Boy Ortega, sir, good evening. Say na mga sir. Una mga sir, nibiya sa kamatuoran. Nibiya tungod kay nakakaplag sa kamatuoran. Kabalikwaot nga. Nibiya sa simbahan Katoliko, niadto na inuon sa mga sikta gipangtugod og mga Amerikano. Yabag. Tinuod na sila. Yes, Ginoo ko. Yung mga nga wala man nag-claim mga mo ang pundok iya ni Kristo. So may purpose ninyo. Ano ipasako pa man sa inyong sikta. Inyo na lang untang ingnon nga, diha lang mo balay, alam mo to sa Katoliko, basa lang mo Biblia ana na lang. Pero kanong ipamimbro pa man ninyo sa inyong pundok, nga naman, again, pagpanapi. Mo man ay. Mo na. Okay. So sa gustong mga Katolikong gustong matabang sa usap sa program, pwede ninyong ipadala yung tabang suporta pinang gusto mga account numbers, kada ko sa mga screens, kana nagadagan ng information o pwede sab mo mag-message sa tong page kung bayari mitan sa inyong pagpadala. And daghan-daghan ka salamat in advance. Until now, nagkinahanglan kayo kami sa inyong tabang og suporta. And ayaw mo kalimot sa pag-like, share, follow sa tong Facebook page, RJ Horolan Sandra Second TV, Polipunta Argumento, Kuya Policy page, and
RJ's Vlog 2022. And pwede sa mga mag-send ng Facebook stars. And sa atong mga channels, sa wala pa nakapag-subscribe, i-subscribe ninyo nga itong mga channels, Dalay Catholic, Apologist, and Official, RJ's Under the Second TV, Kuya Apologist TV, and Barrio Kawayan Religious Forum. O pwede sa bumag-send din na og super stickers sa super chat and super thanks. And yon, again, sa mga katuloy kung gustong matabang, daghan salamat in advance nga nahimo mong dakong kabahin aning ato ang programa. Nag-message ako gahapon, sir, wala ka nag-live lagi, sir. Kulang man among adlaw, sir, ug dili ka mag-live, sir. Kung napasensya jud kaayo, ay kabala kayo, di lagi ni mawa. Di lagi ni mawa. Kung di man galing ko maka-live na ako yung mga posted videos na makahatag o tawag ining information concerning sa itong pagtuo. Nangutan ako, bro, Sir Seno, unsay kalahian sa religious priest o parish priest. Actually, ang religious priest manggod, naa sila itawag ining mga professed vows. Na sila yung mga vow of tawag ining chastity, vow of poverty. Basta congregation man God, wag nahulog mga totally detached gud sila sa ilahang tawag ining pamilya. Unlike sa diocesan priest, kay pag oras o matigulang na sila, ulit na sila silang pamilya. Unya, diocesan priest, kung asa na ang diocese, dito na yun na sila nga lugar. Kung asa sila na himong pari, dito na po sila ibutan, di sila pwede iasa bisan asa. Unlike sa religious, ang religious mo iasa bisan asa. Kunya, again, lahi ang ilang disiplina. Sir Zeroy Zedley. Okay, duha rin akong giapilan kay nag-claiman mga RCC ang gitukod. Diha asa may na ay mabasa nga na ay gitukod Acts 15:16. Mo ba? Duha ang gitukod, isa na may gitukod. Unang Korinto kapitulo 12 bersikulo 12 ingon pong San Pablo bisan kita daghagbahin apan usa kita kalawas ni Kristo. E kanang usa kalawas ni Kristo may usa ka pagtuo. Kanya siyempre kanang foundation mo ng St. Matthew chapter 16 verse 18. Ang problema ana, ikaw nga gawas ka simbang Katoliko, Mr. Dio Povadora, nakasagawa simbang Katoliko, si ikag tawag anang hatag og argumento pero di man ka makahatag og pruweba sa imong argument, useless gyapon imong argumento. Si Regine Tan, ang pasabot sa akong damgo, nahugno ang kalibutan, pero sir, sa akong damgo, nisulod man ko sa simbahan sa Adventist, basig ko na si Regine, basig tawag anang sa tumuog tinguha nimo ba nga mahadlo ka nga makuha sa ubang mga pundok. Wala nga, kinahanglan gyud nga magtuon gyud sir. Tuon gyud. Sir Dexter Palabre kayo, sir, good evening. Sir Roel Fernandez, good evening. Sir Nick Sanico, good evening. Sir, unsa tong balita about kang Poplayo? Actually, ato ning iyampo nga unta tawag ining tuloy-tuloy na ato na may mga hayag nga sa atong sa tupaparod pero dila puta kaayo magkuan kay na siyang palibot istili ra bagid mga i-release na bing dagko. Pasingot og 15 minutes sir og inom mumpo na sa karon sir is murag ni kuan pa ko kay dako-dako mi kuan atong ako ang amo ang pagbalhin. So bisan ganig kana laging pait pa. Sa karon nga bulan pait gyud niya. Labi na nagsugat-sugat mga obligations pait gyud. Na Sir Ramil, muna akong plano dire mag-exercise niya pagkahuman. Nauno maguguto ako ang actually kato akong mumpo na ginseng. Kuto kong ginainom tagabi niya. Arang-arang ba ya? Sir Paul Doroy, Sir RJ, wala na nang hagit ni mo debate. Wala man, Sir Paul. Okay, kana mga sulpot, mga bagong pahimuhon na nimog thesis, walay amag mo lagi sir. Ano pagkakaiba? Minsan sa Bagtaning, ang SSPX priest, religious priest. Magkaiba sa diocesan priest. Same sila sa tawag ining Jesuits, Dominicans, itong yung tawag ining Carmelites, same sila na. Nakahatag kag prueba nga Sabbath keeper ang gitukod. Makahatag og prueba nga Sabbath keeper. Then i-provide. Kung tanaw na itong Sabbath keeper bagid sila. Kung Sabbath keeper sila, no need na sila nga tawag ining i-convert pa nila itong mga Sabbath keeper at time. Bantay, Mr. Dio Povadora, kanya kanang imong Sabbath keeper nimo, kung naa ka sa Seventh-day Adventist, sigurado gyud ko nga maimpirno ka gyud. Gitukod nag tao? Dili man gitukod og Diyos. Amerikano inyong manuluwas ana og mahon. Sir Carlo Torres, sir, good evening. Okay. Okay,
sa dako no. Ang giubanan ba na opo, kay gitudlo man na simbahang Katoliko. Yang simbahang Katoliko mo man giubanan sa Espiritu Santo. Manang na katisismo. Kay mo ni panudot doktrina, ang Biblia dili man doktrina. Ang Biblia basihan sa doktrina. Dili na doktrina. Informations na sa mga nanghitabo kaniadto nga one of the bases sa pagtudlo concerning doctrine. Di na doktrina. Mr. Kabukos, pagtuon na pagtuon. Okay. Sir Bayot Jose Ontong, yes sir, good evening mo sir ug sa ibuang pamilya. Sa wala pa nakapag-follow sa itong mga pages, i-follow ninyo ang itong mga pages, RJ Horolan Sandra Second TV, Apollo Punter Gamit page, Kuya Apollo's TV page, and RJ's Vlog 2022, and pwede po mo mag-send din na ang Facebook star. So sa itong mga channels, sa wala pa nakapag-subscribe, subscribe ninyo ang itong mga channels, Dalay Catholic, Apologist Interest Official, RJ Sandra Second TV, Kuya Apologist TV, and Bariw, Kawayan Religious Forum. O nga pwede sa mo mag-send ng super sticker, super chat, sila super things. And sa tanang mga Katoliko, kung gustong matabang, o sa gustong suporta, pwede niyo ipadala yung tabang suporta, pinagay sa mga account numbers, manakaroon sa mga screens ka na nagadagan ng information, o nga pwede sab mo, mag-message sa itong page kung bayar limitan sa inyo pagpadala. Daghan kayong salamat in advance. Okay, sino may sabi, Mr. Elisa Bagtaning? Sulpot? Yabag. Kay basin makabayad multa manung nga mao lagi sa Paul tinuod na. Okay, so 1 hour na ko mga sir ug mga ma'am, and thank you kayo sa inyong pagpaminaw. Pagtan-aw sa atong program unya ayaw bi mo ka puol mga sir ug mga ma'am ha, sa pagtan-aw sa atong mga videos, and also sa pag-subscribe, pag-follow sa ato ang mga pages ug sa atong mga channels. So, daghan kayong salamat. Kaya dako kayo ng tabang sa umaabot. Okay. Sa doko no. Prueba kasi David dili man Romano Katoliko. Unsa pagka Romano Katoliko ni David nga sa panahon ni David wa pa man natugod ang Romano Katoliko. Kaya baga gini mo eh. Natugod ang Romano Katoliko sa panahon Kristo. Unsa mo tani mga tawanan ni? Unsa man ni pagunahon ano? Gyusa niyo pagunahon na ba? Si David daw di daw Romano Katoliko. Gyusa niyo pagunahon na nga sa panahon David wa pa man natugod ang Romano Katoliko. Ugo ka. Kaya nakapagpisal ko ng kasimba na jud ko na TLM last month. Kita udan sad ko ni Father Tim Bronze Capilar. Mo ba? Congratulations, Sir John Paul. Nagka-istoryahay mo ni Father Tim, Sir John Paul. Maayo kayo, maayo kayo ng balita. Kanya mga sulpot gahi jud og ulo kay naliwat ni taning. Ay oo, tinuod na Sir Jomari Tijomi. Okay, sige. Kana lang una mga sir ug mga ma'am. And dahil salamat ha. From 80 kilos sir na reduce ko 76 kilos, gamay na lang kulang ayo actually mo kuan pugo. Ako aning paningkamutan kay tan-aw na ko dako na gyud kay ko. Mao ba maayo Sir John Paul, maayo. Salamat sa Ginoo, salamat sa balita. Salamat sa balita. Okay, sige. So, kana lang una. And pasensya na mo, wala ko intro extra. Kaya tanggal na po ni StreamYard. StreamYard, negosyo magugay ni siya ba? Sige lang. Okay, Sir Raimundo Paredes from Cordova, Cebu. Yes, sir. Good evening mo, sir. Og sa imuhang tibuok pamilya. Okay, so atong gisugdan lang atong program sa pag-ampo at motion pinagi sa pag-ampo. In nomine Patri Filii Spiritui Sancti. Amen. Ave Maria, gratia predominus tecum, benedicta in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostri. Amen. O Mary, conceived without sin, pray for us who have recourse to thee, and for all that have recourse to the special donations and all those recommended to thee. Amen. Eternal rest unto them, O Lord, and let your perpetual light shine upon them. May they rest in peace. Amen. In nomine Patri Filii et Spiritui Sancti. Amen. Sir Larry Balwies, ang simbahan nga tinuko dug Amerikano, master kayo og mao-mao og mao-man Sir Larry, tinuod na. Sir Sunny Boy Ortega, yes sir, good evening. Daghang mga Katoliko nadala sa mga sulpot. Maayo kay naa mo, mo pasabot. Actually, sir, gusto nako maayo kay naata. Kay lisod kayo Sir Sunny Boy. Kung kami lang, ako lang, or kanilang mga sige vlog sa tawag ining Facebook concerning Catholic faith. Di na to na makaya ng 89 million Catholic, Sir Sunny Boy.
sa tibuok Pilipinas. So kinahanglan kung pwede kanang 89 million mauna ang depensor sa pagtuong Katoliko. Muna ito muna og dinguha to educate our Catholic brethren concerning sa Catholic faith. Ngano man kay gusto nako ang akong objective daghang mga Katoliko manalipod sa pagtuong Katoliko. Kana Sir Sunny Boy. Okay, nga issue murag unsay alamag mo lagi si Ray Ramos. Tinuod na. Sa kalas ni Bagperos TV puli punto gamit ng ipanguluhan ng ipanganahan sa Catholic Apologists International sa kumakabanan sa LCAs na mga Katoliko na nagasubaybay nagatabi ng suporta sa programa. Kininyong ubos kaalagan og ison sa pagtuong Katoliko Sir RJ Seno temporaryong manamit yung mingon, Ecclesiam Servire at Fidem Catholicam Defenderi. Maayong gabi tanan Ave Maria. Viva Cristo Rey. Sa hindi pa po nakapag-follow sa mga pages po natin, i-follow nyo po yung mga pages po natin, RJ Horolanciano II TV Apolia Punto Argumento page, Kuya Apologies TV page, and RJ's Vlog 2022. And pwede po kayo mag-send po dyan ng Facebook stars. And also, sa atin po mga channels, sa hindi po nakapag-subscribe, i-subscribe po ninyo yung mga channels natin, Dalay Catholic, Apologies International Official, RJ Sano II TV, Kuya Apologies TV, and Barrio Kawayan Religious Forum. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng super sticker, super chats, and super thanks. And maraming salamat po sa mga kapatid at mga Katoliko na ulis pong tumutulong sa programa po natin. Maraming salamat po. Nang dahil po sa tulong at suporta po ninyo, ang programa pong ito, until now, andito pa rin po sa social media. And until now din po, nangangailangan pa rin po tayo sa tulong at suporta po ninyo dahil wala po kami magagawa rito mga sir, mga ma'am, kung wala po yung tulong at suporta po ninyo. Sa gusto pong tumulong, sa gusto pong sumuporta, pwede po ninyong ipadala ang tulong at suporta po ninyo sa pamamagitan po ng ating mga account numbers dyan po sa ating pong screen. And pwede nyo po kaming i-message sa ating pong page kung via remittance po yung papadala po ninyo. Maraming salamat po in advance.